So mao day ni ang isnakan sa Buena Vista nga grabe ka sikat o grabe kadaghan nga customer mga ka-angels. So magpila ang mga tao diri once nga mangaon sila. So karon guys, nagasinabot mi sa kumbana nga mangaon mi diri asa snack break sa Buena Vista. Kung taga diri ka, makatuod jud ka kung asa dapit ang snack break nga grabe kay kasikat og pilahan jud sa mga customer mga ka-angels. Kay grabe kanindot ang ilang halo-halo diri, wala jud nag-ice. So mo ni ang isnakan sa Buena Vista nga grabe na kailado sa mga customer mga ka-angels. Ug mao ni ang ilaang menu nga gina-serve sa customer mga ka-angels. Ug simple ra kayo ang ilang palibot mga ka-angels, pero tungod sa ilang halo-halo nga grabe kanindot, mas pilahan pa sila og maayo sa mga customers. Ug ako pong nabantayan mga ka-angels, dugay-dugay namang gid ko gapuyo diri sa Butuan. Gikan sa ilang pag-open mga ka-angels hangtod sa alas 10 sa gabi, magpila man gyud ang mga customers. Ug dili jud maputol ang pila nila mga ka-angels, wa jud ko kakita nga mingaw kaayo ang ilang tindahan mga ka-angels, kay tungod sa ilaang halo-halo nga grabe kay kalami. So sa tanto namong latulat mga ka-angels, nabot na nga mo ang first nga order nga submarine. So submarine man daw ang tawag ani mga ka-angels, basin submarine kay dako manggod kay ni siya og lawas, unya bukad. So daghan kay siya og palaman pud mga ka-angels. So every time nga mga on mi diri, dili jud mawala ang submarine kay isa lang ka slice mga ka-angels, mabusog na manggod ka. Unya parisan og halo-halo aw impas ang imong kagutom. So mo to nagpaabot mi, naabot na pud ang amo ang order nga halo-halo. So mo na kung giingon ninyo mga ka-angels nga ang ilang halo-halo diri wala jud nagbukol-bukol og ice. So bugnaw kay na siya mga ka-angels, pero wa ka kakita og bato-bato nga ice. So mao gina akong ipanghinambog diri mga ka-angels, ug dili jud siya sumubalik-balikan. Bisan pa ni og gabi mga ka-angels, daghan jud kay mga og halo-halo diri. So ako siyang gi-shake na mga ka-angels. O, diba wala mo makita ana nga ice nga bato-bato. So while nagpaabot pa mi sa lain nga orders mga ka-angels, medyo dugay-dugay man. So nagkaon na lang mi kalingaw sa akong bana na mga ka-angels, kay naa naman pud ang halo-halo. So mo to mga ka-angels, dili jud malamon og kas-alang ang submarine. So kailangan pagid ka nga dak-on o buka ka ang imong baba mga ka-angels, kay aron masulod jud siya mga ka-angels. So mabusog na jud tani, isa lang ka slice kung gamay ka og kaon nga maralang og tiki ang imong kinan-an mga ka-angels. So mao to gigutom guro akong bana kay iya kong giagda o gidala diri mga ka-angels. So bisan puno-puno ang table diri mga ka-angels, tanawa ang pila mga ka-angels, o walay atrasay. Grabe jud ang pila nila diri mga ka-angels, o lami jud kay sa feelings nga ang imong tindahan pilahan og customers. So naabot ra gyud ang amo ang gi-order nga burger. So ako ray mukaon ana mga ka-angels kay dili kahilig akong bana og burger. So mao to mga ka-angels, gamay na lang ang nabilin sa akong halo-halo, kay ako pong gipaspasan kay basin unyag biyaan ko sa kumbana o impas. So while nagkaon ko mga ka-angels, na-amaze ko sa gamay nga kaldero mga ka-angels, abi na ko kung sa isulod. Rice raman po ay mga ka-angels, isa ka cup. So mo din na ilang sudlanan diri mga ka-angels kung mag-order ka og rice nga 1 cup. So asa ra ka ana mga ka-angels, nagkaon sila og rice pero ang pantulak nila is halo-halo. So hinana kanindot ang halo-halo nila diri mga ka-angels, walay sumo. Ug mao na ako ang ipanghinambog diri nga halo-halo mga ka-angels. So after sa mong pagpangaon mga ka-angels, manguli nami. Unya kini akong bana mga ka-angels, iya kong padribon para masanay ko sa traffic. So dili kay ko ganahan mag-drive ug hinana kaduol ang mga sakyanan mga ka-angels, kay dili pa nako kontrolado. Okay ra og straight ang dalan og dili traffic mga ka-angels, marag dili kay ko mahadlok ana mag-drive. So mo to mga ka-angels, wala ko nag-drive o siya lang. So naghapit pa pud ni siya diri sa lutuhan mga ka-angels, kay nanigurado daw siya ug basin di ay makadaog daw siya. Grabe kay siya og expectation mga ka-angels. Gatuo pod siguro padaogon sa luto. So while nagpaabot ko sa akong bana mga ka-angels, nabantayan ako nga kung wait perti na dayong los para. So moto ng lipstick ko kay aron pod mapula-pula pod ang ato ang bill mga ka-angels. So grabe naman gid ta kaluspad kay nakaon natok apil ang lipstick. Kung moto nagpalit ta dayon mi dire og kahoy ba niya mong gipalit mga
ka-angels. I don't know. Basta naghapit mi diri sa my hardware nga gamay. So, mao to mga ka-angels. That's all my chika for today's video. Thank you for watching. Babu!